الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga pagaryami, mga babayami si kuwagama Islam, sandarkan wagi ang kutua maanaw salama kalilintad na kapipi aginawa. Mga pagarya, yang ka iya kapamagusay tano, sagi yang ka iya oras, na pagusay tano wagi ang kuto mga pipia galabak. Upama kung galabak ka agi ang kuto ataw, bulabawro nagi ang kuto kerumai. Na ketagukira nagi ang kuto katekena, ketagukira nagi ang kuto sarig nagugi ang kuto adiran di kakelimuay nagusto mga peda mapiyah. Yung mga pagarian na makauki taya sa mga wasiat. Ipagusiat tanwaya sa giyang kuto mga bai niya makabangun sa walay. Ay maana na miya pangarumasiran na si idna ya mala ipagusiat tanu sa giyang kuto mga bai ada siram panama pamangaruma ka upama kubiran dinaya mapaganad na mataan nagupaman na mala a chance amatagukira nagi ang kuto at tigtan wa poribir agi na ni sukadakalan nakabaya iyan igira manuto miya pangaruma miya kawing lagi din suda tu agus subai ayam ana na inukam miya ngaruma nagu inukam miya ki pangaruma kakabay aka agi ang kuto kalilintad nakatekna dingga kabay agi ang kuto mga samok mga awida akal sa agi ang kuto kapakatetapi iwagugi ang kuto karumangka. So panganin ko si ko Allah subhanahu wa ta'ala makawasiyatain na gumakaugub si ko mga pamilya o di na tawaad na pamilya niyan. Yang ka iya wasiat ama penutulitano na punaya sa giyang kutuwa sa katawa ina abigan yan sa wasiat agiyang kutu wata iya na bai sa giyang kutuwa kapangarumaon. Ayam ana na kawing din. Upama ko tigitano na kawing sa giyang kaya oras. Nagyang kuto adan yang panakakawing na piyang tumaan nagu bigan sa wasiat agiyang kuto ay na yan. Kagyo aya problema sa giyang kaya masatano. Na miyak kada kala pengarumaan ang mga bai disiran began sa wasiat o mga inairan. Piurai. Ayam ana na suina na danian din nakapangatumai sama piagi ang utawata iyan na pengarumaan. Miya kadagdag kalap kasimatan nuron. Ayabu apaman narakian na makatuon sa penditar niya na mapiyah. Amasulot niya sa giyang kutuwa orasa kakawingaon. Nagupaman na masulubian so mga tungan na iniyan sa giyang kutuwa kapakadar pairan. Nagumapi agiyang kutuwa darpa apaman na kawingan. Gina ni matatagusi ko mga pikirtano. Ugay na anda giyang kutuwa kapaditano si ko mga muriataw tano. Kawing siran na kailangan na bagantano siran sa mga wasiat amapi asuniran sa giyang kutuwa masa amia pangarumasiran. Nagina ng mga pagarya. Ina ni mala puntok tanwa paman na pumagusayin tano sa giyang kaya oras an mapeluto mga wata sa giyang kutuwa masa miya pangarumasiran. Tiga giyang kutuwa ina wata kulay na giyang kaya wasiat na pednaya sa giyang kutuwa kapakatadem agiyang kutuwa tao aad na pamikiran yan. Paman na kapakaiman na mga murya tao tano na malantas sira ni pamikiran. Ugaid na kagi da abatan ukiran ini wasiat na da mambu paman na
ketagu sagiang ko to mga pipi apamikiran niran. Ikadua tigu ina sagiang ko to wataian nagiang kaya wasiat na ipukawaya udi na pagkaiktiyar nagiang ko to watawa malilipat. Paman na sumanusiya na lalayon din nagiang ko to kalipatian. Kelipatan niya nagiang ko to mga pipi asuan niyan. Sagiang ko to katataguyan sang kaya dunia na upama ko kapangetumaan ka na miya kaiktiar sa kanya. Mapenggeda-geda iyan, nagumapumimikiran iyan, nagyang kotua, giya besi mapia. Benar besi nagyang kotua mga luksakan. Benar besi ina. Mga pagarya, ayad na kadakalan nagukalilid, suan o mga wata igira manuto, miya kabangun siran sa walay, na sadin sa miya si mairan, si iko mga luksiran. Upama ko so wata na ayad no pama miyay niyan nagumiya lang agiyan si ko mga luksiyan nagyang kuto paman na suina iyan na mapiya si ko ama agiyan kuto wata malaon niyadat nagupaman na giyang kuto diuni mangungunutan nagulangon din na paman na mapia apenggelbekan niyan kenapa niyan di pamasonga sukaruman niyan nagupaman na baiya kenapa laagan nagubaiya kenapa maritis na sumambus mga watairan na andad ni kapangarok makiran nagitu din mambu ipkesoson adiran ding gelebakan we na may pamangkaswi na laagan paman na di keelung sawalay suina na mapasangi kapagambug nagupaman na marangit ke karumania nagyuto din mambuyip kesusun penggelebakan lagi yang kutu mga bata mga pagarya tiga giyang kutu ay na sa giyang kutu wata iyan hay wata kulay na giyang kaiya kapengarum arka na pagatugaling ka sa giyang kutu adarpa akna ba giyang kutu adarpa akialayaman ka ayamana na pagkatugaling ka sa giyang ko tawalay, kana bagiyang ko tawalay tano. Apa man na malalaya makaon. Natigiyang panahaywat akulay, nakitagu ka sa giyang ko to datu. Ading kakatawan na guding ka kalalayaman agiyang ko to awlawlan yan. Paman na kebeguang kaun sa giyang ko to paman na datu mipagpeda ka, kebaluyo pama garing ka sa giyang kuto paman na mas akakawingar ka. Tigyan sa giyang kuto wata iya na haywata kulay. Na pangungunutang kaun, nagupangalimba ang kaun. Ka amay ka, mangalimba ang kakikarumang ka. Na sumambus sudah to na pangalimba ang sira ka. Hagina ni paman na pada sekreto sa giyang ka iya. Kanda darudupa. Pangalimba ba ang kaabai, kasi mambusi karumang ka na pangalimba ba ang sirka. Sa tigiyan na haywata kulay na siya pang kaagiyang kaiya sapulo ay pagusya takanarka na gupter o nakanarka. Ang kano mabaloy apaman na susurut kano, tetak na kano, lumilintad kano, nagumatagur kano agiyang koto paman na puribir apaman na kang ginawai. Na. Tiga giyang kuto awata iyan, tiga giyang kuto ay na iyan, siya giyang kuto awata iyan. Ayat tigiyan paganay nagu ikadua pagusiyata kan raka, teruna kan raka, na paking ginawa ika si iki karumang ka. Ay mana na paking gering kaun, pagi pagpeda kaun, sa sakana masusuat ka. Sisir ka agiyang kuto kapanalamat nagukasusuat. Ikadua tigiyan na pemakinagang kaagyang kutuap terun ya karumang ka nagupangungunutang kaun. Giyang kutuap paman na mapi after unian nagugyang kutu mapi ay suguyan ka na pangimbenarang kau to na pangungunutang kaun. Gina ni paganay agu ikadua. Kailangan na sumanga bain na matagukira na giyang kutuwa kanaa. Ay mananalamat siran nagumasusuat siran. Tiga giyang kutuwa ina iyan
ka upama atigian na kamatagurkan wagyang kutuwa kapanalamat kasusuat atigitano naso kasusuat atigian na idedekaanan agyang kutuwa mga puso mga manusia. Ira sutaw nandudu na agyang kutuwa kapanalamat kasusuat natitakan agyang kutuwa puso yan. Dinya na mapipikir agyang kutuwa pada amat tatagus iko sa lakawataw. Agi masusuat kanya. Upama ko paman na kaya balingan ni karumanian sanditaran o di na paman na bag o di na paman na sapatos mga sandal nasa din sa miya pamasay karumanian paraon na ikasusuat yan ito na napaman na lumilinta da puso yan. Amay kasubay na di paman na matago na giyang kaiya kapanalamat kapangin sukor dadad na ilalan ila ito na ini ikapipi aginawa niyan. Hagi paman na paman sa ano karumanian sanditaran na di masuat na aya tetaudan niya nagyang kutuwa pada paman na mga bai paman na adna mga pipia nitarniran o di na subag mambu balingan ni karumanian sabag na di masuat aya mapipikirian nagyang kutuwa pada paman na bagusala kawa mga bai. So lagi din na ng mga pagarya paman na di ipalintada mukar na agyang kutwa tao amay ka diyon matagu agyang kutwa kapanalaman na mga aryami paman na bida-bida tano sa ukuran adna paman na mape ukuran adna paman na marata ukuran nagina na lang dun na paman na makapupunsi ko Allah subhanahu wa ta'ala ay importante na mapya kay ukuran anta ka paman na kurang agyang kutwa ukuran na mapya na ayataguan ka sa puso ka nagyang kutuwa ka panginsukor. Kasusuat kapaman na so kasusuat na daabo nagpakabinasa. Na tigagyang kutuwa ina agyang kutuwa ka pungunutan na ka kay karumang ka si iko mga pipi apaman na teron yan ka na kikawi tutu sa agyang kutuwa limu wallahu subhanahu wa ta'ala. Ayamana na upun subai na maunuto na kay karumanian na malakira nagyang kutwa limu wallahu subhanahu wa ta'ala. Aya di pangalimu nagu kebebayan wallahu subhanahu wa ta'ala nagyang kutwa baiya maunuto na kay karumanian naginan apaman na wasiat apaganay uina agu ikadu sa gyang kutwa paman na watayan. Paganay ron parumanan tanubu na paman na mabaloy subai paman na masusu at lalayon kahit ka na utwa puso. Ikadua na pangungunutan kay karumanian sa giyang kutwa mapya paman na isusugu yan nun. Sa tigyan sa ikadua ikatalo agu ikapat na tigyan hay watakulay na pananggilaing ka uba si karumang ka na makaumas sa walay na marata akap kilay niya sirka. Ayam ana na tigitano pangit akap kilay niya sirka. Nagupanang gilaing katigian uba si karumang ka na igida ami akaumas sa walay nagu ini pagpeda kanian mi ubay kanian na uba kanian na kebawi sa madu. Nagyang ka mga pagarya sa kanwa mga arya kan. Giyang ka iya paman na kababaloy utawa paman na manusia na dipindi mananan sa giyang kutwa di katitanusan na giyang kutwa bay paman na giyang kaya buntal tano na dipindi buanan sa giyang kutwa paman na subay sa giyang kutwa din yan di katitanusan ira subay na lumpio nagupaman na layon dun di titanusan na mataida giyang kutwa kapakilay yung nagyang kutwa karumanian away. Kanaba buaya paman na mataid na mapuro ingirong. Kanaba buaya mataid na paman na mapekap mata, mapekakiray, mape paman na kambubuntalan. Kanaba? Igira paman na subay na lumpio, nagumapasang ikatitanusan na mataid na giyang kutwa kapkilayrong na giyang kutwa dato, giyang kutwa karumanyan. Kanaba paman na aya solos yun saya, naba paman na umabubagay ngirong na ba nga pagapuro na umalakay mata na ba nga pagkasing kita
nagupaman na may to kay mudula pakala na ka mudula miya bugu pinagiyan kaya pumakala nagiyan kaya mudul so na tamo kaya na pumakala nila nagiyan kaya muduliran na upama ko malaikan bibiisan na pilalabatan niya na biis yan nabagi na ni solusyon ay apaman na solusyon roon nagiyan ko to apaman api anto na bunta laka inibigay ra ka wallahu subhanahu wa ta'ala na naalagain ka bidin siya pangka nagipaman askano ang mga banda to na kanabar kano inisapar wallahu subhanahu wa ta'ala so mga bayi na kanabar kano inisapar wallahu agyan ko to paman na di kano tetanusan paman na isusugo yan agyan ko to paman na tetanusan kano para sa iko mga karumanyo kanaba paman nakatetanusan na para sa iko pedataw agi madakala paman na tabiya sa iko diyo nakilo kiulawla subai na paman na di tetanusan si iki karumanyan. Baka masawalay na dahil katetanusan. Uwi na may kamaliusiran, at na paman na bakaylayro na salakawataw, yang ito mga ginawa iniyan, so mga tengedian, mga tungan na iniyan, na piyakatuman yan nung nagyang ito katetanusan. Nariba ito. Ayaw mga na tetanusan kanwa mga baina para si iko mga karumanyo. Kagina ni paman na mala, abalas nagupaman na ikasusuat wallahu subhanahu wa ta'ala siku mga bay. Nagina na mga pagariya. Ayaman na mga riyami, mga bubayami na paman na tetanusan kanu pakatumanan niro nagyang kuto akatetanusan na para busi ko mga karumani o mga dato. Sikrituanan apaman na tinaginiw amay kapaman na so mga karumaniw na lalayon din na paman na mapya na gumataid akapkilairan si Arkano na paman na tugumpi agyang kuto adin yung kang ginaway. Amay paman na kapaman na biyukula ka din si kung mga ginawa niyo. Apaman na ded na katetanusan, ded no pama din yung din pagkataid na mga ginawa niyo. Na pumukol naman bugyang kuto ang mga deto. Na. Tigagyang ko to inaiyan, apaman na skatiyan na watakulay na panamaring kay palalayo na mamot, apaman na kapke ilayar ka agyang ko, kapke buwar ka agyang ko to karumang ka. Na isa panana na mapya, apaman na subai, na paman na musara sa ikakamutan. Giyang nga ikakamutan ni man to na miya kadagdagal. Api anda ka din isung, sa giyang nga iya paman na pemasaan sa ikakamutan nagu dipagarti na ng mga ikakamutan niran. So nga sawat sun nagu sa mga pedapaman na mga tinda na miya kadagdakal. Uway. Na yung ka na ikakamutan na sira ka nubu penana na piya kayo wallah si iku paman na mga karuman iyo. Di ka pa kayo ubaga di kakamutan igira manutua salakaw kay karumang ka. O di na paman na deto apaman na salakaw kay karumang ka malaan na nakadustaan sa. Okay. Paman na kakamutang kanudin na para sa iko mga karuman iyo mga deto. Okay. Kapaman na para kebeguan nagyang ko to pangilele no mga deto si iko mga bay. Na di ka pa kayo nagyang ko to pugusar ka sa ikakamutan na kanaba para kay karumang ka para si iko salakawataw na marataw to kagimalaw to kadustan kapag kaya miya nagyudi si iko mga ulama agyang ko to akarat agyang ko to lagi dito abaya paman na di pugusar sa ikakamutan na upamakwad na makaboron ang mga deto sa agyang ko to akapilalakaw niya na malaadusa agyang ko to lagi dito na pangimbenarantan agyang kaya paman na suguan rakatan wagamatan wa Islam nagwasya ta mga pipiyakaan rakatan o matagu agyang kuto akatugumpya. Sa itigiyan ika-5 nagu ika-6 watakulay ipagusya ta kan si Arka na igira miyaw maagyang kuto orasay kakan. Paman na lagi dagyang kuto ipipita iutu igagabi na panabnaring kaatigiyan diga di makapreparado sa agyang kuto kakeni karumang ka kau to nagu ikan matigian na ubang kap ke distrobu agyang ko to atorugi karumang ka igira mano to masa atut turugan igo to paganeron na isad na pagilayan si ko mga ba igira mano to masisiapian so
karomanian nagu masisiapi apel sumanga wataian sagiang kotu akapakakanakiran. Ayaman na alisto sudat bai gira apaman na ipipita nagu paman na miyaw maagiang kota iutu nagu igagabi na paman na igira miyasi maanano datu sagiang kota karomanian na tantu din ako ketak-ketak pagiang kota bubaya iyan. Lalu niyo man geda-geda apaman na si karomang ka na penggelebek na ada peneganat sa walay na paman na miya ka preparadugan na miya pakakanaka na napaman na din yan tu kelipatan ama piyahulaula. Idap man na paman na lumiyalakaw si karomang ka pagupisina o di na tigitano penggelebek o di na pendegang ada pa na makapita na nadi mapipiagi nawan yan. Nakapakaya kelebatan lagi yang kutu diskarte niyan. Oy. Na isa pa na hida po mikiran ta na adna oras adigano di makan bitira iki karomang ka apaman na isa pa na miada ama pia sagiang kaya masa tano na paman na giyang kuto kapkeno pamilya na di may sesa. Meda giyang kuto akan bibitira. Miya kapia-pia man igira paman na ikakan na makauntod subai, makauntod si karomanian, na gumakadadar pa sa mga wataian na paman na kapakay pananan okit paman na kebaloy sa pamilya paman na may sesa di giginawa di mamagadeta. Igira man ito paman na miya lumiala ko sudah tu na dademakakan. Na paman na miya mag-eskwela sa mga watan, ada penabuno miya kapita. Tabi ada abatan o siya susugatan. Uy. Na yung mambu paman na ulaw, lagi do miya da agyang koto tun ini karani yung mga puso. Sagyang koto paman na lagi do tuwa ka pamilya. Lagi paman na daura sa kang bibitira na paman na isa pa na miya kabinasa naging silpon miya gagaw pa may siya sukakan uy naging nakasi silpon na pagkansuama nakakaptan niya yung silpon yan pagkansu mga wata nakakaptan niya yung silpon yan na isa pa na paman na tuligan tano sagi ang kaya paman nakapamilya gina ni paman na isa tuligan tano sagi ang kaya kapamilya tigi panagiang ko to inaiyan na wata kulay na ubang katigyan na pagkapukaw si karomang kaigira at tuturugan. Kagi paman na suwat tigi inaiyan hay wata kulay agyang ko to akap kagutami sagyang ko to mga deto na isa na napagpakapukaw sagyang ko to wararangitiran. Inuman miya kadagadagal pamilya adi makambuno. Kagi paman na kerarangitan sudah to kagi paman na luminiw sa walay na din makakan. Minggil lebak na din ng pakakanay karomanian. Da makaluto, da makapreparado. Ay abu paman na pinakataman na miya gaganyan na miya pakakupin niya. Adang penapaman na di din makakupi ada to. Adang penapaman na peliw sa walay niya na din makakupi. Naigira sudah to na marangi magugutaman na marangit. Basta ada to. Ileni man basta ap kegutem agi yang kaya mama na bangka panabusabuni kami yak karang ito. Oy, natigwi na iya na paman na agi yang kaya kagutem na pagpakapukawanan sa agi yang kutuararang ito mga dato. Nasano ang mga bai mga riami na paganadan yu agi yang kaya kapamanindeen kapri paradu sa agi yang kutua oras ekakan. Laboron so paman na pengaromaan na napaganadan dun tumindi sa begas. Nagupaganadan dun na paman na mamanindi sa mga pipi asda. Miya ka lebu-lebu dagi kan nakap kepala pa isag yang na mga asda. Nagupaman na ilayang ka wanto na kebubayan ni karomang ka na ayang ka lala ayang ka penamariap ki tinde ka nagup ki para dunga sagi yang ko tua masakap kanyo. Na miya ka lebu-lebu na. Agi miya kargergen gira man tua subay na miya pangaroman api suwatindi sa begas na dinya nakatawan. Anap kesimatan ron da abatan siya papantagi. Ugay na kayaw agama na kailangan na mo sa itano kagi aya pinaka importante masiap o pamilya naging ko to relasyoniran sa giyang ko ta suldawalay nagina ng mga pagarya mga babayami mga riyami paganad kanu mamanindeen agi paman na nabadi kesu agi yang kaya kapamaninde nabadi kesu ada penggelebekan sa dunia ini paman na barakaires katawan kad wait nakapakaya paganadin naka o mabubaya si karo mga sakik ana pamamaganda diga mamanindi sakit. Upama ko aya kabaya iyan nagyang ko to mga panganangkan
na paganadang ka kena badi keswa oi kena badi keswa oi languman taman nap keswa agal digi penina iyan nagyang koto penapaman na kapkepukaw mga datu nagyang koto akatuturugaw na isa penoto kesabapan sararangitiran sama na yan nagyang gayab sa mga datu na sikreto ayaw ihira akaguguteman na gugira da turugian na marangita na penanggilan tan ubatan wanan na anto na ini keski lagi yang kanan na lagi denan apaman na sabapay kerarangit o mga datu apaman na uba kepukaw gira tuturugan nagu uba kegutemi kailangan nagyang koto apaman na mapakakantan usiran si kuwa ketua mga oras ay kakan nagu paman na ibagay tanukira nagyang koto apaman na oras akatuturugaon auba tanusira na paman na kadistrobu uway miya kapia-pia agyang koto apaman na adnap kasimataw na paman na kasuswit agyang koto akerumay gira tuturugon sudah to na paman na penangubani karomanian o pamakumayaw na paman na pemaka tinaganian ng nagyang koto mga electric fan paman asarbu paman na mapipiagi na wagyang koto karomanian na lagi dia naman busuda to adna dato paman na gira tuturugon si karomanian na paman na dinya di pipiaan penangubanian o di na paman na pemaypayanian ira manutua mga oras paman na kekayawa dunia na nalagi dana ng mga pagaria way paganadtan wagyang ka iya mga pipia galabag sa gyang koto paman na kapamilya ay tigyan na ikapito nagu ikawalo na batak kulay tigyan na siapang kaagyang kotua tamok ikarumangka. Paman agyang kotua kesukat ikarumangka at tamok na siapang ka. Nagu ikawalo tigyan na pipiain ka nagu pagadating ka so pamilya niyan. Ayaman na pagadating ka so inaiyan, panagadating ka so ama iyan so mga pagarinian na gusto paman na pamilya, paman naging koto kiamungan ka, nagu mga panugangan ka. Na paman na pagadating kasiran, nagu pakilay nakakiran naging koto paman na kapipeing kakiran. Kagi miyak kada-kada. Mga bai, paman na di masusuat kay panugangan niyan, abubay. Na lagi di ang panapaman na di masusuat kay panugangan niyan na mama. Na di pa na masusuat sa giyang koto mga pagari ikaruman yan. O di na sumangat tungan niya. Na di ito mapia. Uway. Ay pinaka mapia si ikubain na paman na wanto na ay bubaya o karumang ka si inaiyan, ama iyan na narong kaon suporta. Pakilay na kaon na paman na kubaya na kamambuag yung koto mga panugangan na ka. Miya kadagdagal tabiya. Ngayon paman na ke osaytan no miyak kadagdagal paman na bai asi panugangan yan na dinyan din na pagadatan dinyan ipmbina dinyan singaan lalayo na gyang kotua kasi sila ganyan nun na di mapiagi ang kotua lagi dito kung pamako sudah to ama pe pamikiran na punugiti paman na may lay niyan si iko karumanian adi masusukat si ko mga panugangan yan. Na kapakayap kasabapan na dinyo di kampunuan. Nagirap man na paman na so gyang ko to bai na pipipian yan gyang ko to mga panugangan yan. Lagid man buso mga dato. Paman na pakilay niyo. Apaman na kabain niyo mambugyang utang mga panugangan niyo. Pagadati niyo siran sa tarotop apaman na adat. Kagi paman na anong panamiter o na paman na so panugangan na ka na ikadua lokas ka. Uway. Nanamiya ka pia-pia. Hirap kilay tagyang ko tuwa pamilya. Kagi paman naging kaya kasima-sima na din kida ko manusia. Hirap miya si mata paman na so gyang ko tuwa subai na paman na sweet kay panugangan niyan. Malay badadat kay panugangan niyan. Napkubayan mambugyang uto paman na mga panugangan niya na miyak kapya-pya nagupya ka sige-sige agyang uto lagi dito. Hirap man ayam ya lay tatabya. Nagyang uto paman na subay na di mapi agyang uto relasyon niyan kay panugangan niyan
nagu panugungan niya na bubay, panugungan niya na mama na paman na apya sa katama kasi si mana lagi du paman na di mapipiagi na wata. Ay nuto pama. Inuto agi ang utua lagi duto panugungan na kana di mapiagi ang utua relasyon niyo. Why? Na nagina ng mga pagarya. Tigo mga ulama apaman na siya pang kaagi ang kutua tamo kay karumang ka naisa pa na paman na pipiin ka naging kutua pamilya niyan so mga panugangan na ka nagusuyaman na niyan na giyang kutua mga pagarin yan o giyang kutua mga pagarin yan na naisa na paman na giyang kutua to nga na ikarumang ka na paman na pakilay nakakira na giyang kutua adat na giyang kutua kasasalang kakira yang kaya mga wasiat mga pagarian ada batano saya ayaman na niyan na sugatan ugaid na paman na o kabayatan no tugumpi agi yung kuto kapamilya na parati ang tanong agi ang kaya paman na mga wasiat amya kapuus agi ang kuto mga ulama tano nagu paman na miya kapuus ko mga pedatawa mapi agi ang kuto kini tulad ni ran sa agi ang kuto kapamilya. Sa aya ika siyaw nagu ika sa pulo. Natigagyan ko tuway na sa gyan ko tawata yan. Ubang katigiyan mbulugara agyan ko tuwa mga sekreto ikarumangga. Ay man na ubang nga pangkalang ka pa. Hira man na tuwa na sekreto niyan. O di na ubang nga di pangrikrin agyan ko tuwa sekreto ni wadua. Ay man na ubang nga teruwa sa salakaw si Arkano. Pedataw. Ano man ito sekreto kagi paman na sekreto niyo to dua ka upama ko adin na makatukaw ro na ikatlo niyo na miya no to sagi ko to kasi sekreto niya na miya kada laba iya paman na di unikisari ko karuman niya nagyang ko to sekreto niya ya kada laba paman na di niya ni marites nagu ba iya mapamaganta yan si karuman niya. Sabab putus lagi hutu aki adik yan maritis na may kaded na teman na paman na mapamaritis iran na at atamang kay karuman yan na minirax paman na minip maritis irampan. Nagubang katigyan na supa ka agyang kutu akabaya yan. Gitu ikasyawa ubang katigyan na pangarikrin agyang kutu sekreto niyan banga ditetaroa banga pakalangka pa ikasapulo atigyan na ubang kap supa ka agyang kutu suguan niya na mapya. Tigi ina iyan nakagi upuun na ka pakalang ka pa pangarikrin maritis na giyang kutuwa sekreto niyan o di na sekreto ni wadua na dikad na tigi na mambu makaligtas sa giyang kutuwa paman na kapumagakalian. Agi paman na pumagakalrakad pura amay kagiyang kutuwa sudato na adna pagmaanian na katukawan nakagikatawan yan nas kanubuto yung mata oro na kaya to kawan upam miya tero miya nagiging sa salakawat tao na puun roon ang pagkakalang kaniya naman budi kanyan din niya rakap tero nagyang ko to mga pedas sekreto niya ino to kagi pagkalang kapan na ka miya da susarig na pura paman na upun subay na di kesarigan na apya si karuman niya na din yung sarigan wad na pada paman na pagmaan sirambu apaman na pamilya na din niya na terong ikaroman niya nakagiplang kap mambu. Nagyuto, tigu gigyan ko ito ina yan. Opo na ka di pamakalang ka pagyan ko ito sekreto niyan nakadaan na ka sa sarig. Uy, kadaan na ka sa karig na ayak ketampar mga pagarian nagyan ko ito kapamagagalang. Ayak ketampar kikaroman ka na pumagagalang ka niyan din. Ayak ka pumagagalang niya ka na paman na din niya ka terong nagyan ko ito matatagus sa ginawa niyan. Pura agyang ka iya lagi daya. Na. Tagiyan pa na igira at tigiyan siyo pa ka agyang ko tuwa kabaya iyan na agyang ko tuwa tigitano kesakatan na ka agyang ko tuwa ginawa niyan. Agyang ko tuwa pus ikarumang ka na kesakatan. Sabab sa agyang ko tuwa kabaya iyan na mapiyan na di ngay punggulalan. Susupakan na ka. Na isa na napapakapali sa agyang ko tuwa puso mga dato. Na pananggilaan tanuman na gilad na kabaya o karumang ka na naubang ka supa ka kaupuno ka supa ka na kaya palian na kagiyang ko ito pusuin na lagi diyan naman so mga dato na igira pa man na kabaya o mga karuman niyo
na ubang ka supaka kagi isaw tuwa kesabapan na paman na kepali-palian yan agi ang kutua puso agi ang kutua mga bay. Tiga panuwi na iyan na hay watakulay na pananggilain ka uba ka paman na pananggilain ka igira manutua mararat agi naway karumang ka paman na uba ka psinga o di na paman na igira ka karata agi naway karumang ka na paman na pakilay na kau na mambu paman na mararat agi nawang ka agi paman na upunso tao na mararat agi naway karuman niya na sa kanya na makakayad ana di tumapiawlawla paman na ino kano to miyakatepi nagupaman na ino kano kerumay kapaman na kapipi aginawa sa marat aginawa na paman na duka noron sa giyang kutua paman na masa uway tigiyan pa na paman na ubang katigiyan na pelagoy naguptali ko di si karumang kay gira manutua pipi aginawa niyan auto ay man na nagira pipi aginawa niyan ubang kaptali ko di nagugira mararata aginawa niyan abang ko napakilay na paman na sakana di ka di mambu mararata aginawang ka pamagayukin ka piya paman na pamimikiran ka sa awanto na imapia paman na makabulong sa giyang kutuarata aginaway karumang ka madagala paman na solusyon ya kadagala solusyon sa giyang kaya problema lagi diyan mo na igira paman na mapipi aginawa niyan na uba ka tatalikod ubang nga paman na pilagoy sa giyang kutua mas apipi aginawa niyan kagi paman na tigo mga ulama o di na tiga giyang kutua ba iya paman na giyang kutua aptalikudin ka kay karumang ka igira paman na pipi aginawa niyan na paduto sa giyang kutua ka pamagulo patigtan wa ka pagipot okay paman na mapipi aginawa niyan na dakaon okay nakapagipot to kapamagulo pati mga ulama gira man to paman na digap man hirap man na mararata ginawa niyan na di ko no pama pakiilay naman bu giyang ko tuwa paman narata ginawang ka kabagad no pa masisinga oy na napaduto at tigo mga ulama sa giyang ko tuwa taksir paman na kurang utuwa ka pamimikiran sa giyang ko tuwa ka pamilya ayalas ta tiga giyang ko tuwa ina iyan nahiwata kulay na giyang ka iniwasiyata kan raka sa pulo na di kaw natigyan sukses nagudikaw natigyan na may sampay taman sa di ka pakaw na anagiyang kutua paman na bay aginaway karumang ka sa agiyang kutua paman na bay aginawang ka nalayon na ayamapya napakaw na ang kagiyang kutu paman na rakumanga dato na gungkabu paman na pakatunduga agiyang kutua ka sa lagi diyan naman buat tigyan na so kapipi aginawa niyan kasuso at yan napakaw na ang kaadigiyang kutua paman na kasuso at ka apya pa na paman na kabibayan na kagiyang kutua say nagupaman na masusu at akaw. So mga pagariya, pangning usigo Allah subhanahu wa ta'ala paman na miyaka bagay wasiat si ko paman na mga baisir katano nagumapaganad tanu agyang kaya mga pipiya. Okay, neno kasop kita ali katanaron paman na lius agyang kutua wasiat tanu na paman na sira kanu to makapupuon. Okay, sira kanu to makapupuon na naprilay ako niyo pamako miyaka subra agyang kutua paman nakapkausayatan ron ay importante raw nagyang kutua paman na sapolo awas ya tagyang kutua ina sa agyang kutua watayan pangnintanong si ko Allah subhanahu wa ta'ala makawasiyat si ko mga baisir katano ka ayad na kabayatano nagukabaya waga matan wa Islam nagyang kutua matatarotop nagutetakan na agyang kutua ka pamilya sapsalam ko sa kanulangon ang paman na mga bangsami agyang kaya di mo bantay na salam rakano way bang di langon din na paman na pamilya do na naisad na mapia penggalabakan tanong agyang kaya mga wasiat mga pipiya salam kiray sa Raisa Datua Mala si Imad Abu Muhammad si Amira Karakahya si Naim Butawan Ganda si Rauda Rahim si Amisa Agusi Saldi Mangutara si Felix Mina si Salwa Maruhum si Sisman
agus ini ka makabuot si Sinaida Ampaso, agus si Nurjanna Lidangan, Masya Allah, mga siringan tanwe sa Manggahan, si Prince Rana, si Gloria Diaz, si Papaladen Balua, agus si Jeremy Balajadia, agus si Aira, agus si Nas, agus si Mila, si Abu Muhammad, si Mila Diki, Masya Allah, mga taga Mandaluyong, si Princess Tahani Alangadi, Salam Rakanun Saifa, di Makota Ibrahim, si Jalil Alo, agus si Haji Yusuf Sultan, si Tingri, si Faida, si Dayan Abagat, si Nur Lumna Ampatwa, agus si Haji Yusuf Sultan, naba tano saya masusugat talungan mapiagi ngaya darpatano, Masya Allah. Mapi niya prilaksan, mapi pamikiran na pagkaliw sa ngaya mga ginawatan. Si Alaysa, agus si Al-Fatah, Sania Guru, si Mariam Ahmad, Salam Rakanulangon, si Amer Lininding, si Ano Bashir, agus si Aino Bashir, si Princess Nasrin Tagam, agus si Saifa, di Makota Ibrahim, si Jannanor, si Nabil Matuan, si Swaidi Munib, si Sarina, agus si Umar Abdul Wahab Subu-Subu, si Khairunisa Umpa, Nasruddin, si Yusuf Malawani, si Aisa, si Nurjana Lindangan, si Maruhum Nur Nuaim, agus si Swaidi Munib. Si Normina, agus si Hamida, si Bawi Diamla, si Saima Bashir, si Marakat, si Nurjanna di Malutang. Masya Allah, si Aisha Abdul, agi nga iya paman na si Muslima Subu-Subu, Salam Rakano, si Suraida Untong, si Baila Lawanan, si Farhan Ali, si Jamaluddin Ibrahim, si Payo Zainuddin Amirul Pulau, si Nadir Usop, si Raisa Ampaso, si Dayamuna Subu-Subu, si Haji Siti Sapia, si Dani Tangkolo, si Noraisa di Patuan. Salam Rakano mga bangsami, si Haji Siti, si Princess Tair, si Umu Mariam, si Noraisa di Patuan. Salam Rakano mga bangsami na gusto pa man na kasampayan sa giyang kaya bidyutano. Salam Rakano langon mga bangsatano, si Tano Butumana. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wa